Mga Panultihon, Kapitulo 20. Ang bino makahimo kanimong sabaan ug buang-buang. Pusa, ang paghubog-hubog binuang. Kahadloki ang hari nga nasuko, ingon sa imong pagkahadlok sa leyon nga nagngulob. Ang paghagit sa iyang kasuko maoy pagpatay sa kaugalingon. Gustog lalis ang mga buang-buang. Ang maayong buhaton mao ang paglikay kanila. Ang mag-uuma nga tapulan kaayong mudaro sa iyang uma sa panahon sa tingdaro dili makabaton bisag unsa sa panahon sa ting-ani. Ang hunahuna sa usa ka tawo sama sa tubig diha sa lalong nga atabay, apan ang tawo nga maalamon makakalos niini. Ang tagsa-tagsa ka tawo buot mo paila nga siya matinud-anon, apan kinsa may matarong. Bulahan ang kabataan kun ang ilang amahan matarong ug dili limbungan. Inighukom sa hari maila niya ang dautan. May makaingon bagayod nga walay buling ang iyang tanlag ug gisalikway na niya ang iyang sala. Gikasilagan sa Ginoo ang dili hustong mga timbangan ug taksanan. Ang binuhatan sa usa ka bata magpakita kun kinsa siya. Pinaagi niini makaila ka kun maayo ba siya ug matarong. Ang Ginoo naghatag kanatog mata aron itan-aw ug dalunggan aron ipamati. Pagpunay katulog ug mapobre ka, pagkugi ug makabaton kag daghang pagkaon. Ang pumapalit kanunay magbagulbol nga taas kaayo ang bili, apan inig uli niya magpagarbo nga nakahangyo siya. Ang mga pulong nga puno sa kaalam sama kabililhon sa bulawan o sa mga mahalong bato sa mga alahas. Kung ang usa ka tawo magpataka o garantiya sa utang sa usa ka dumudoong, kinahanglan nga igarantiya niya ang iyang kabtangan. Ang imong nilimbungan kapahimuslan mo sama sa lamian kaayong pagkaon, apan sa madugay o sa madali mahisama kini sa balas diha sa imong baba. Pangitag maayong tambag ug mulampos ka. Ayaw pangahas pag-adto sa gubat kung wala kay maayong plano. Ang usa ka tigpanglibak dili gayud makatago og sekreto, busa palayo sa taong tabian. Kung tunglohon mo ang imong mga ginikanan, matapos ang imong kinabuhi sama sa suga nga mapalong diha sa kangitngit. Ang bahandi nga sayon rang naangkon, dali rang gastuhon. Ayaw panganti og panimalos sa usa kadaotang buhat, salig sa Ginoo ug tabangan kaniya. Kasilagan sa Ginoo ang dili hustong mga timbangan ug mga taksanan. Ang Ginoo maoy nagbuot sa atong agian, busa unsaon man sa tawo pagkasabot sa dagan sa iyang kinabuhi. Huna-hunaa pag-ayo sa dili ka pa magsaad ug halad ngadto sa Dios, kay tingalig magbasol ka unya. Ang hari nga maalamon masayod kung kinsay dautan ug silutan niya sila sa walay kukaluoy. Ang Ginoo naghatag kanatog hunahuna ug tanlag. Dili kita makatago gikan sa atong kaugalingon. Ang usa ka hari magpabilin sa gahom kun ang iyang pagdumala
inubanan sa kaligdong, katarong, ug nahisubay sa kaangayan. Ang garbo sa mga batan-on mao ang ilang kusog, apan ang korona sa mga tigulang mao ang mga uban diha sa ilang ulo. Usahay kinahanglan makatilaw kita og mapait nga kasinatian una pa kita magbag-o sa atong pamatasan.